Nakahapit na mo diri sa First Arc Bridge Tunnel diri sa Cagayan de Oro. Mao kini part of Upper Carmen to Patag to Kauswagan Diversion Road nga adunay 2-lane plus bike lane. This is located at the back of Golden Village sa Carmen, or diha bitaw kanang Paalco Homes bitaw. So diha ninyo makita ni nga tunnel. Og mauni ang iyang finished product in kasog mahuman naman galing ni siya. Mao ning hulagway. Sa pagkakaroon mo pa ni update ani nga tunnel. So medyo dako pag yung kayo kulang no. And karon atong sakaon ang taas, atong libuton kung unsa ang naa sa taas. Balik ta. Atras. Nakapatay ya, nakapatay ko dia. Libaong. Para di masakyan. Optimus Prime. May nakakaapoy na rin mo. Dako ra magay kog. Kanan. Gabi ka bugo. Yung pinangguan ba? Yung pinangguan. Tingin tayo sa Saudi. Bata pa kaya drive by 18 anyos. Gabing fags oh. Yung pinangguan ba? Pitana. Gabing fags. Kuman eh. Pag wala sa pagsanay net. And finally, we're here. Grabe nga, lubak-lubak nga dalan, abog-abog kayo no. Napagid si Optimus Prime, pero finally mao ni ang iyang ibabaw, diba?